Drama presents Handumanan So Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mauganing sa kalalaki nga taga Kalubihan, Cebu City. Ang matatampo, nagdasingan nga, Kian. Kuya, sige na. Tagi ko kwarta ba? Di lagi. Iba sinog maglaglaag ra ka. Human ako gatag ni mo kwarta ha. Para sa imong mga project. Pila na may akong pakayoon, good. Kadaw sa di mo kuya, uy. Oh, Kian, unsa ka ba? Di ba gayeng nanti ka? Nga kung si Kinsay na kaya, mo ibuhatag? Ayaw ra gud pagdinaw. wa mo ko magdinaw pa. Pero di lang gid unta ko ganahan ba nga mupagawas og kwarta para sa way biling nga mga butang. Ako gani ko'y laglaag kay nag-focus ko sa akong pagtrabaho para makahatag ko sa tanang panginahanglan dinhi. Niya si Neil nga nag-eskwela pa, sayon ra kayo makapangayo og kwarta para lang sa iyong mga laag. Kadaggan ba ni mong istorya, oy? Ala, sige. Kunin ko na anak malaganing imong ipakitang batasan dali na mo. Layas lang! Oh. Layas! Pa! Oo na inungdan na. Nag-ibitar inom des bar. Kay, lagro po kayo. Nagsarvi kang laag. Gusto lang ko malingaw bay. Tapoy na kaisbayo eh. Tanang istorya na buhaton ako. Kontrahon sa akong igsuon o gamahan. Pasensya na lang bay. Sa ako naman. Pasensya na ito ko kaya nga. Di ko makanhari. Lagi, anniversary mo sa ako iyabot. Okay ra bay, okay ra. Okay ra way problema na. Ako na lang diri bay. Mutagay lang kog ako ra usa diri para malimot ko sa akong problema. Nalipong naman ko eh. Paitay ni watik at bang inom eh. Ato tanang shot. Ako pa ganito ganina, karon ako nasad. Murang kugyabag ani. Sige, gumising ako ron usa. Makatakod na ba na? Ay. Kuyawan sa tanim mo misoy. Sorry. Sorry. Sa to, makatakod ba? Ang smile sa usa ka tawo makatakod nga. Mao nagpaduol ko nimo para matakdan ko. Hala no, nasa da kay problema? Yes. Ikaw? Di man ni problema. Hinanakit lang. Naibaw ra ba kog unsaon aron dali mawagtang ang problema? Kung saan man? Uban ako. Ha? Asa mo ta? Onya. Unsa man? In fairness, may kayo ning butang nga da. Sabi mo, nag-enjoy ko. Og muna kong nawasan sa kong ginom da. Same. At least, sa kadigat ka panahon nalimot ka sa imong problema. O papil na sad ko. Kian, mo na akong pangalan. Lyra. And I'll give you my contact number later. What for? Just in case. Gusto kang malimot sa imong problema.
Amaw. Ayaw ako ni mo bay. Karo ba ko nagadungog ni mo da nga, nisukol kang ingon anak. Bay, wala sa kong kasabot sa akong debate atong higayon na bay ko. Unya, hubog pag ko. Pero, wala man sa dinuong ko magmahay bay. Nabuang ka na, Nil. Ha? Oh, kadiyat lang bay ha. Ako unang atuon si Papa kay murag naglali sila sa akong manghuda. So may problema pa. Istoryahin ang manghod mo. Ha? Kaya gikapoy naging kugdupa na niya. Kaya nga naman day pa. Unsa man day problema ha? Mabdos na! Unsa? Wa na gyud ko makasabot ni Monel. Ano sige mo lang kag pabadlong na mo, ha? Wa man ako tuyo ako, Kuya God. Bahala na kasi mo kinabuhi, Nel. Wa na ko makasabot ni Muda. Bahala na ka. Kuya. Digi ko motuan ang istorya nga wa tuyo amo ang namapdos. Tinuyuan gid na. Mao gani. Ay, ita agad eh. Niya ikaw, unsa man ka? Problemado gyapon ka? Musugot ka ako makikita kung wa pa ko'y problema. Oh, sa pamidugay-dugayan na to. Dali na. Ay! Dali. Uy! Ayay. Duda na ko, ana, ha? Ha? Dudaw sa unsa ba? Duda na ko, bay, nga. Ganahan na ka ng lira. Bay, ganahan gi ko niya bay. Di na ako nailimod bay. Pero diha ra na ko tob. Way laing meaning ang nahitabo namo. Gihimo lang namong pahungawanan ang usag-usa. Aw, tanaw to bitag. Madutlan nun yung kagkalitan niya. Oh, bay. Ay, nga mo ko eh. Anong silira man ang pirming nasa kunona. Gusto gid kay kung makakita niya. Hanggang tingin ko. Suminit tabo na ako eh. Ay, kung ing na nga. Nga na-inlove na ko niya. Wala siguro eh. Nalingaw lang gid siguro ko nga kauban ako siya. Pero, unsa ka ano kung agdahon ako siya glaag? Basta makauban na gana ko siya. Suwayan ako, be. Karon pa ta nagkasuway og ingon ini, no? Nagkita ta niya ng laag. Oh. Kapila namin ng uban pero anong murag ikulbaan ko karon. Huy. Sumiyat tubo na ako. Huy. Okay na ka? Ha? Oh, okay na. Okay na. Sige na mga anita. Gutom na gid kaayo. In love na ka ni lira, uy. Klaro kayo.
Dili ngunaan nang imong lihok ang mga istorya. Kaila ko nimo bay. Og nahibaw ko nga nadutla na ka ng lira. Kung sa may buhaton ako bay. Oh, unsa pa man eh? Sulti isis tinuod. Ha? Na in love ka na ko? O, Lera, sa tinuod lang, murag na anay kuwang nako kung di na ko makakita nimo. Pero wa ko mag-ingon ha nga, kinanglan nga ma-in love sa ganako ha. Abi ni mo, usasat nis akong tuyo ni mo maong ni okay ko nga makikita ni mo. Kay last na ninatong panagkita karon. Ha? Okay na ko. Og nag-guilty ko sa kong gibuhat. Dako kining sa na ko sa kong uyap. Na kay uyap? Okay yan. Nagkabuwak pi pero nagbalik na sad mi karon. Og sorry kiyan kung di na ko masuklian ang imong gibati para na ako. Oh, Lera. Kung mo ito'y desisyon ni Lera, kinahanglan gina nga ako ng respetuhon. Og ako na lang siyang kalimtan. Murag, nigaan-gaan lagi imong naong ron, kuya. Oh. Ato mga nangaging adlaw, bugat kay kagnaw. Ay, kayo naman kay ka magpapadlong na ako ron. Huwag nakabantay ko, nga nang tinarong na ka. Di naman ko problemado, God. Ha? Nga nung problemado man ka? Nakasa manggugo ato sa akong uyab, kuya. Pero karon, okay naman mi. O gani, muani man siya karon. Ako sige pala ila ni mo, kuya. O, sige. Tawag lang niya ako ha kung naana siya. At tuwa lang niya ako sa akong kwarto. Hi, kuya. Oh. Si Lera? Nga naman ka, kuya. Nga naman naigking man ka. Kuan. Ako ay, base nagtungod kay di ba, wa man si mahibaw nga, babae ang imong uyab? Oo. Mao na nil. Lingon baya ka nga, muari mong uyab. Mo tong nasya ko nga, babae man mong uyab. Mao di ay. O, kuya. Siya akong uyab. Og, love kayo na ako si Lira, kuya. Nawa na siya nako kausa og di na ko gusto mawa pa siya balik na ako. Mayo kay nagkasinabot mo balik. Og salamat. Lira, di ba? Salamat sa paglab sa akong igsoon. Dami pang gustong sabihin, ngunit wag na lang muna. Hintayin na lang ang hangin, tangayin ng salita. Wag mo Tungod sa kataas sa akong respeto ni Lira, ako siya gihatagan sa iyang gusto. Wa na nako siya sa muka pa. Pero wag gyud kong magdahom nga sakit man di ay labi na nga may bawaan ako nga siya ang uyab sa akong igsoon. Samot nga gihatagan ko rason nga mopalayo ni Lira. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.